Good morning mga katimbahay! It's me again! Daghan kayong mga ganap ang mga artist today. Mauna sayo kayo ning bangon ang Disney Princess kay busy Harman kaayo rong adlawa. Pasagdiin na lang ng kwaknit sa kong bana kay diha dyan na niya ginahalay ang iyang brief day. Before anything else, mag-inom sa tagtubig kay pang cleansing mawala sa mga negative vibes. Unang magsikay na takay para makakaon ng akong junakis. Kay hapit naman ang graduation, maunang magpractice sila karong adlaw. So fast forward no. Kapaspas ba? Habang kakilis ko, naadi ay butiki ning pilit ako ang likod, ning mata naman day ako ang Banabels. Nang nag-participate sila og matag sayo kay ganap karon sa ako ang princess. Nang napugos jud na siya matag sayo kay naaman sila activity karong adlaw. So maginahinay na siguro ta anig tigamon no kay aron dili ta malate aning kalakiha. Pakaunon sa namo among anak kay siya ray mukaon sa amo ang tulo kay kami siyang papa unya pa may mamahaw ini alas 10 na alas 11 unang mga pilang sa aming duha sa iyang papa karon. Ngano man jud ning Pinoy, ang giingon 7:30 na mo adto dito sa lugar. Nganong malate man Japon? Batasan yarn kay humanaman og ligo akong junakis ilisan sa nako siya kay para ako nay mosulod og ligo karon. Grabe bisag alas 5 na minang mata malate man Japon. Pero okay ra na, ang importante maka-attend ta. Nakailis na ang inyong Disney Princess day. Magdali-dali na siguro ta ani. Bugs tura, all pink man kaayo. Sakay na mi sa among kariton day kay nagyaw-yaw na among Banabels kay mga langay economy o ko ba ya di ay siya. Char. Kumaskwela? Kuman practice. Opo. Ikaw ganin mo ko. Pay dili pay. Igo. Sige uy, magkita-kita rata sa among adtuan. Bye.